Kanunay kang maayo ka na ako, ang ko may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo, awiton ko ang pagkamaayo mo. Lord God, sa Diyos pagmatagon, hallelujah. Nga kamigad karon sa katapusang pagsudong sa patayng lawas, Ginoo, ni Nanay Bonifacia Gutierrez, God, hallelujah. Ako nagahangyo kanimo, God, hallelujah, ni Jesus pagmatagon. Nga din ikaw maghahatag og husay, God, sa mga anak, Ginoo, sa mga paryente, Ginoo, sa mga kaliwat, mga silingan, Ginoo, ikaw nga comfort, Ginoo, sa ilang gibati karon, God, nga sa katapusang pagsudong sa patayng lawas ni Nanay Bonifacia, Ginoo. Dalay good ka, amahan, ang mga pag-ampok, ang mga muyo, Ginoo, akong itugyan diya sa buhing pangalan, sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Praise God, no? Sa dili pa ta magasutong sa patayng lawas ni Nanay, maghatag sa tag mga mensahe, no? Atong kahuron ang pulong sa Ginoo nga nandiri sa Biblia, mga isuon. Hallelujah, kay kini mo ni nagahisgot, no, sa kaniadto karon og sa umabot, mga igsoon, sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Hallelujah, no? Atong pag-isgutan, mga igsoon, diri sa unang Tesalonica 4:13 ngadto sa 16, mga igsoon. Unsa ang istorya diri atong kahuron ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nagaingon diri sa unang Tesalonica, mga igsoon, 4:13 ngadto sa 16, apan ako dili buot nga kamo mahimong walay kahibalo, mga igsoon, mahitungod kanila nga nangatulog aron nga kamo dili magkaguol bisan ingon sa usab nga walay paglaom. Sa 14, kay kun kita nagatuo nga si Jesus namatay ug nabuhi pag-usab, bisan si Jesus pagadadon sa Dios uban kaniya. Sa 15, kay kini among gisulti nganha kaninyo pinaagi sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi og nagpabilin ngadto sa pagbalik sa Ginoo, dili mag-una kanila nga nangatulog. 16, mga igsoon, nagaingon rin kay ang Ginoo mismo mo kanawog gikan sa langit uban sa usa ka singgit, uban sa tingog sa arkanghel ug uban sa mga trumpeta sa Dios, ug ang mga nangamatay diha ni Kristo mamangon pag-una. Hallelujah. No, mo gingon sa Biblia, mga igsoon, nga atong gibasa sa unang Tesalonica 4:13 ngadto sa 16. Nga kini na kamatayon, mga igsoon, nga nasa atong atubangan karon, nagiskutan diri sa unang Tesalonica, daw sama ra sila nangatulog. No? Nagapiyong, mga igsoon, ang ilahang mga mata. Hallelujah. No, manaygingon sa Biblia. Nga diin, nagapiyong lang, mga igsoon, daw sama lang natulog ako sa katao na nasama ni ini nga sitwasyon sa kamatayon sa tao. Hallelujah. Diri sa 14, mga igsoon, diri ko murag na inganyo nga kay kun kita magaton nga si Jesus mamatay og mabuhi pag-usab, bisan ingon sila usab nga nangatulog diha ni Jesus pagadadon sa Dios uban kaniya. Muni nga kini natulog karon sa atong gibasa sa 14. Hallelujah, ubanon siya sa Dios, mga igsoon. Hallelujah, no, ubanon siya sa Dios, mga igsoon. Sa din himutangan sa Ginoo, gusto niya ning patang lawas ni Bonifacia nga din ubanon sa Dios. Hallelujah, ngadto kaniya. No? Ang pinadayag, mga igsoon, hallelujah, City 16. Nagaingon ang pinadayag City 16, mga igsoon. Ning kinabuhian, dahil kun ka, wala na'y
tuloy ko, kundi ikaw, Jesus. Kay gun ko ang ngalan mo, hallelujah! Daigon ko ang ngalan mo, nga nagbuhat sa katubigan, sa kalangitan, ug mga nasod, nga muyok ko sa imong atubangan. Ikaw, Jesus, kung wala na ilain pa, akong yukuan, ug kalagaran, kay kanimo lamang akong ihalat, akong tanan. Daikon ko ang ngalan mo, Ginoo, hallelujah!